Bye-bye. Video ini ulit yung cellphone. Selfie. So karon nami hatod karon si Auntie Flor dito sa terminal para makauli na siya sa Bicol. So kuhaon na mo dito sa Nueva. Pagkakuha na mo sa Nueva, hatod na mo na mo sa terminal para makaabot na siya dito. So ato ko na to sa Nueva karon. Pero sa pag-ato na to dito maka-video na kay nag-drive ako motor, unsafe man. So pag-abot na to sa Nueva dito na punta mag-video. So mo din atong sakyan no, atong tricycle o tricycle. Kaya akong motor nga XRM, ako manggibutang ang sidecar para magamit na ko sa akong business. Negosyo na ako ba para na ako yung makargahan. So akong gibutang ang sidecar. So karon madto na mi. Tantawa ako asawa. Oh, smile na lang. 5 minutes later. So karon naabot na dito sa balay ni Kuan, Engineer Cap. Nata sa gawas, na si Auntie Flor sa sulod. So pagbaabot ta kay na may mga bagahe pa na ato ikarga dito sa atong tricycle. Tricycle naman. So mag-video ta pag-abot ni Auntie Flor para makita sa video. Nasipyat na ito no. Wala na ito sa Nueva si Auntie Flor na man dito sa Narciso. So sabi na ko dito magbupikas agi nga dala nakasabaan hinon ko sa kong sawa kay nagtuo siya na basin ko no nahubog ko kay dito maguing agi nagtuo man jud ko nga nasa Nueva si Auntie Flor naman di sa Narciso. Aw sa tubang dito ibutang gihakot na ang bag ni Auntie Flor na si Auntie Flor. Dire ka sa akong likod te. Okay, dire. Sakay nami. Ha? Dihar ka dang. Anak. Pag basin bulasot ka. Ikaw na sa imong abaga sa imong kuan. Ayo na yung anak kay ansip na siya. 2,000 years later. Sa wakas mga idol, abot na mi dire sa terminal dire sa Surigao City. Wala na yung mga bus padulong sa Bicol, Manila ba? Trangko, uban pa diya. So, nanatas sa sulod sa terminal. Okay, may time bus nga para Manila. So, ang bus para sa Manila mga idol, kunya pang alas 6. So karon kay alas 4 pa man. Wala pa, magpaabot pa si Auntie niya kay wala pa may bus lagi. Dari may magpaabot. Ibanan sa namo siya diri. Alas 5 rumi ikan diri sa bus terminal kay para na sa uban. Nagka na kayong bus mga idol, mubiyahe Butuan, Cagayan, Cabadbaran, San Franz, Davao, Juan, Surigao del Sur, Tandag, padung dito. Na dire oh. Nang mata na mga driver kay trabaho naman po nila. Pero dili ni siya kuan 24/7 ang ilang biyahe ni Juan Bachelor diri sa Surigao del Norte. Kuha niya siya kanang way kuan ba relibo bitaw tawag na siya 24/7. Bye-bye. Video ini ulit yung cellphone. Selfie. Tara na lang. Babay man nun sa video. Pwede deh. Wala na mga idol kay kuan nang ibiyaan si Auntie kay alas 6 pa man ang Beltran ko. Onya. Ko jote pa man eh. Samo na lang gibiyaan si Auntie. Jote pa man siyang trabaho. Tod pa lang ko nya mga pepapod ko kay wa ko kakapi ganina. So adto na mi. Among susi na wa man susi daw. Okay. Pulba nih akong kuan. Okay. Okay, ato na mi mga idol kay naghatod man mi ni Auntie no. So
kita-kits ta sa next video. Please follow and like na lang po sa akong Facebook page, BRP TV Vlogs.